Good morning mga kalagan no. So nanapunta sa karong atong video mga kalagan sa atong mini vlog mga kalagan kay Manuroy me. Pabugnaw me dito sunahan mga kalagan, mangita may ka ng tindahan. So mga kalagan, kauban ako si Kuanda si To TV Asnik dyan dahil mga kalagan. Gusta mga kalagan. So ari sa ta mga kalagan, Manuroy tare kay natay paliton mga kalagan pawa sa Kamingaw mga kalagan, mo palit tag limnon mga kalagan dire sa Marcela mga kalagan no. So paabot ta mga kalagan, wala sa may nakatuod ani mga agianan mga kalagan no sa sulod sa Kugon mga kalagan, ikan ta sa Governor's Mansion mga kalagan. Ari kating ta mga kalagan. Yes mga kalagan. So happy Sunday yung mga kalagan ug advance Merry Christmas do. Advance Merry Christmas mula doon, advance Happy New Year day. Tanan mga viewers, followers. Og sa mga atong kuano kanang solid mga sponsor na to diya mga kalagan no. So daghang salamat sa inyong pagtambaya og ari sa takes sabay ta diri padulong ta sa kuano Marcela mga kalagan. So lagbas ni sa Triple E mga kalagan diri sa kuano mga kalagan no. So ay sa mga kalagan sa mga katuod lang sa taga-Kugon mga kalagan aw kung tag-agi mo dire. So shout out ninyo diha sa tag-agi dire ug ang mga nalabyan nga kuan apartment ug mga gapuyo dire anang lugar mga kalagan. So shout out ninyo. So sa hapit na tan ng Hiduol mga kalagan no, nanata sa Belderol Road mga kalagan. O pasaka ta sa Merkado Publiko dito sa wet market sa Kugon. O nakita niyo mga kalagan. Tara. Ari sa ta mga kalagan. Pagkasmakta sa ta mga kalagan. O ari hapit ta sa wet market mga kalagan. Kaya mga kalagan no. Ari ta agi mga kalagan dire ang Kugon Merkado wet market mga kalagan. So medyo na kami nawon kay alas 2 naman kapin. Shout out sa mga tindera diri no, mga tindera sa kaisdaan o ari sa karnihan. So ang unahan diya mga kalagan, so mao na ang Marcela. Hello. Kaya po dako ang classmate nako diri mga kalagan, nagwapa kayo. Shout out. So Marcela, grabe sila mga kalagan. So dala ta sa sulod sa Marcela mga kalagan no, kay magpalita o pabugnaw. So isa taris ka. Binta maayo ang Marcela mga kalagan kaya dito mag-copyright may sounds. Makabuy-subay yung tagtaro mga kalagan kaya wala sila pa-sounds karon. Okay, nito sa Tag-Asa. Kalagan nalata sa mga kuan alcohol na section mga kalagan. Lugyara atong gipalit karon diri sa ato ang mini vlog mga kalagan ang Kaluway Light. So magpakas-in magpakas-out ako ta mga kalagan kasi in ka sa aton sa ba. So ano ta mga kalagan. Are. Ano tas bigas. So thank you sa atong mga paan diyan. Mga kalaagan diha mga og si To TV ang kuan dito mga kalagan no. Pasko na kayo ang Marcela mga kalagan. Kalagan, so thank you Marcela. Nagtagay na may. Thank you sa madali ang pagpalit mga kalagan no. So
Tara, tara. Og nahigawas na gyud may sa pipila ka minuto mga kalagan na gawas na gyud mas sila. Ang bilis, ang bilis. Og manata itong mini vlog mga kalagan og dagan-dagang salamat ninyo sa inyong pagtagad og love you all. Og ay mga kalagan, ari sa me. Do. Bye-bye.